wala nga kasulatan, wala'y usa nga matarong, kay ang tanan nagkasala. Sa buhat ng kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang magaluwas. Wala hinungdan ng kanang kahimuan, kung dili ka usali sa kahitasan, kawang lang 95.3 FM. 95.3 nakalimutan, siya ang Diyos nga balaan. Sa Shine FM, tunay kinauman. Siyang dahil kong ibayaw, Sa Shine FM, tunay kinauman. Shine FM, tunay kinauman. Ingat ko sa langit, tuliyaw sa walay kaulaw, gusto kakuban ni Kristo. Awiti ang hari kasabi, siya puso Kristo sa kinabuhi mo. Sinipang ko sa mala sa malahan nga kasulatan, wala'y usa nga matarong, kay ang tanan nagkasala. Di sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang magkaluwas. Wala'y hinungdan ng tanang kahimuan, kung dili ta mosali sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Subuhin ang saligi ang kamhanan, nagkarbog na sa tinuog na kalibutan, siya ang Diyos na malaan. Singin ako siyang dahil ko ibayaw, buwan sa pagsayaw, pagdapat sa libong gamot. Singin ako sa langit, tuliyaw sa walay kaulaw, gusto kakuban ni Kristo. Singin awiti ang hari kasabi, na siya puso Kristo sa kinabuhi mo. Ako Singin ato siyang dahil ibayaw, uban sa pagsayaw, pagdapat sa imong gamot. Singin ato sa langit, tuliyaw sa walay kaulaw, gusto kakuban ni Kristo. Kristo sa kinabuhi mo.
maayo lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagpantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios Hinoon ang kuna. Imo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan, mahalaw ang tanan. Mayong buntag ka na itong tanan, Maikson. Bisang O, salamat sa Ginoo sa iyang pag-atiman. Adlaw karon na Domingo, Maikson. Happy Sunday, everyone. Luzon, Visayas, and Mindanao. O, sa laing mga nason, mayong buntag kaniyong tanan usab diha. May gabi, ilabi na ni Ma'am Maria Angeline Kadilinya, nagwasusab sa itong programa gikan kayo sa Saudi Arabia. Salamat sa Ginoo, bisan pa mas ato mga follower ug listener sa Sign FM 95.3 sa tayang sa inyong mga radio. Happy Sunday everyone sa tanang mga pinangga nato nga mga followers o mga listeners sa Sign FM 95.3 o sa tanan nga mga viewers sa Facebook Live sa Luzon, Visayas and Mindanao o sa kinatibukan sa kalibutan. Pizza cheese na sa November. O niya, duha na lamang ka Domingo ang atong paaboton. December na sa. Wow. Grabe ka paspas yung iksoon. Sunod Domingo, pizza 17. O niya, pagkasunod pag yun nga Domingo, 24. Pagkasunod sa Bano, maiksoon last nga Saturday. Pizza 30 mga kaiksoon na. O niya, pagka Domingo, pizza 1 sa Disyembre. Grabe kapaspas ang oras. Grabe kapaspas ang ato nga edad. Iksoon kanunay nga nagligid kada adlaw, kada oras, kada minuto. Sige yung kataas ning ato ang Panginoon mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo nga padayon ta nga iyang giampingan, padayon ta niya nga giatiman. Sumatapasan nato ka mga pamilya, ilabi na sa mga OFW mga kaigsunan nga nanimpala sa laing mga nason para sa pag-supply sa panginahanglan sa matag usa ka pamilya. Aniya usa sa ato nga kani adto maigsuon 2007 to na under nako aron to ana sa Australia usa ka mekaniko or maintenance sa laing mga nason. Mas kiragdag ko ang ilahang pinulan matod ba niya 300,000 ang bulan niya mga kaigsunan ko di na gyud ka mapas. Muna nga dili na to kabalaan ang kinabuhi sa tao. Kay kaniadto may isa na siya ka working student kaniadto. Kanya na under nato na siya sa year 2007 sa ato ang klase mga kaigsunan. Atong pasalamatan ang Ginoo maigsuon tungod kay padayon siya nga nakatipan, padayon siya nga nag-amuma labaw sa tanan sa matagusan ato ka mga pamilya. Iya kanunay gyud siyang nag-supply. Unay giingon maigsuon nga ang mga nangalagad sa Ginoo mahutdan pero dili makulangan, maisla na sa mga bago nga mga panalangin nga mag-aabot sa matagusan ka mga kinabuhi. Murang ikaw ug ako dili gyud nato hikalimtan ang Ginoo igsoon. Bisan asa ka nanarbaho man ka sa Pilipinas, nanarbaho man ka sa Maynila, Cebu ug asan nga area, layo man ka sa imong matag pamilya, layo ba ang bana o asawa, pero hinumduman na to igsoon nga ang pagkamaayo o pagbantay dili gud ni ibulag sa tao kun ikaw o ako kanunay sab na malandong sa atong Ginoo. Muna nga kanunay gyud nato siya nga
pamalandungan paglabaw sa tanan pasalamatan. Mao nga nga karon nga topic ato ni nga itapikan og safety. Ingaw sa manang safety. Iya sa trabaho that is safety first. Una yun ang kasiguruhan o sa trabaho. Kaya kung dili ka sa imong trabaho wala kay seguridad, murag alanganin ka maigsoon bisag dakong patingali o sweldo. Matod pa sa pasiaw maigsoon dunay hiring nga trabaho sa matrabaho ang nag 3 mil ang oras ni ko grabe po kayo. Pero ang problema kay imong tataran imong buko-buko adi na lamang. Imo na po ning tataran atong buko-buko mga iso. Mga pasiaw pa nga naghatod og mga sambingay, mga sitwasyon nga kay isa usa o isa kus kamilyon pa imuha nga adlaw ana pa iso no na imong tataran ng ato ang buko-buko mga iso dili na samay. Mag-ampot ta mga iso. Labi kamahanan og mahigugmaon ka nga Dios amahan. Salamat o Diyos sa imong pagkamayo, sa imong pagkabutan, o sa imong pag-atiman ka na mo, na padayon ka nagproteksyon o nagbantay, sa matagusan na mo ka mga panimalay, sa among tulo ka mga anak, sa akong uganan, sa tanang mga eksonan hindi sa balo, o dapit sa Pilipigan, pinaguluhan ni Pastora April may akaptura, o dapit diya sa Kangoy o Diyos sa mga Ilhig family, sa pamilya ni Brother Mario Henry, uban sa iyang pamilya, o sa tanan nga nagasunod ining mao nga programa, sa tanan nga naminaw sa mga FM radio sa nagapalibot dinhi sa Kabukiran, sa Tanay City, sa Kabukiran sa Bayawan City, sa Kabukiran o sa dinhi sa Bai City amahan, o sa tanan karon nga magalantaw o Dios sa Facebook Live sa Luzon, Visayas at Mindanao, bisan pa man sa tanan nga mga OFW nga nakakalap karon sa nagalain-lain nga mga nasod, proteksyon ni o batay ang ilang kinabuhi nga diin diha sa landong sa imong mga bako naa kayo ang among kasiguruhan gikan kanimo. Bisan pa man o Dios sa mao nga area sa Kanlaon amahan, naunay adunay mga pagbuga sa mga aso ug mga sulfurik o Dios, sa mao nga hangin dili kini makahatag o kadaot sa mga pisikal nga kahimtang sa among pisikal nga mga bahin. Lord, panalipdi ang among mga kinabuhi, panalipdi o Dios ang among mga panimalay, ang mao nga aso dili makahatag o kadaot sa among gininhawa, sa among kusog, sa among kalikon, tungod kay padayon ka nagproteksyon ka namo. Bisan pa man o Dios sa ako ang away karon nga nasa SA, padayon kang maghahatag o pinasahig sa iyong kinabuhi o magakupot kanunay proteksyon ni o bantay o Dios. Bisan pa man o Dios ako mga pag-ampo mga tawa nga dunay dakong bulaton usab sa mao nga university, ako mga pag-ampo nga nakanimo iyahe ang tanang mga faculty nga makatipinsa o Dios sa mao nga mga tanan nga mga kurso sa mao nga dapit. Lord, iyahe usab ang mao nga akredidor o gan nga mo bisita og mga adlaw na adunay giya gikan kanimo ang tanan nga mga colleges o Dios makapasar sa mao nga pagbisita og mga adlaw. Salamat o Dios kining tanan akong mga pagsali kana kanimo, bisan sama among paginahanglan matag-adlaw imo kami nga isuplayan, imo kami gitagbo sa tanan namong mga panginahanglan. Salamat o Dios labaw sa tanan sa mga katawhan nga naghago, mga katawhan nga naghatag og panahon aron sa pagkatalingkod sa imong mga pulong mga mensahe, mga OFW nga sa nagkalaing-laing mga nasod, bantay o proteksyon ni ang ilang makinabuhi labaw sa tanan sa ilahang mga pamilya nga bilin nga adunay kahadlok ikan kanimo. Ang tanan nilang mga paghago sa laing mga nasod dili kini masayang, dili kini mahimo ka balingwala lamang o Dios, kundi ang matag usa kanamo adunay pagkahadlok kana kanimo.
aron ang kasiguruhan kadaugan na alam gyud kanimo amahan. Salamat o Dios, niningtag na og dapit sa kabuntagon ay magyatag kanamo. Walay hunong ug way puas ang akong pagpasalamat tungod kay maayo ka nga Dios nga way sama kanimo amahan. Bisan pa man o Dios sa amo ang presidente sa kinatikukan sa Pilipinas, sa tanan nga mga senador, sa tanang mga gobernador, mga congressman, mga mayor o Dios sa nagkalain mga syudad o kalungsuran, mga barangay captain, ako mga pagkampong na kanimo, nga nining umalabot na mayo amahan, sa panahon sa pinili ay giyahi ang matapusan, nga adunay kagawasan, adunay insakto nga giyagigan kanimo, aron usab, nga matagamtaman namo ang tinud-anay, nga serbisyo sa kapiling bandor. Akong mga pag-ambong anak kanimo, napadayon ikaw magagiya sa matag-usa, labaw sa tanan dining mao nga dapit, nga nahimo usab kini nga dako nga kaabag ug instrumento o Dios aron ang imong mga pulong maabot sa nagkalain-laing mga dapit, labaw sa tanan sa mga kabanayan o Dios nga nagapalibot nining mao nga dapit din nagasugad ang imong mga pulong mga mensahe. Iningtag na og dapit nga diin o Dios napundar kining mao nga programa. Ikaw sa mga panalangin sa matag usa kanila nga makadungog nini sa imong mga mensahe. Bisan pa man sa among station manager Reverend Gideon Canilario, uban sa iyang pamilya, uban sa iyang ilang mga anak, ug sa 101 sa Saint FM usab sa mao nga dapit sa mga buyog. Bisan pa man sa among general station manager diha sa dapit sa Batang Tihil, diha sa Kansumanding o diha sa dapit sa area sa Giungan, o sa imong mga alagad o Dios nga nagasunod o mga FM radio ang mga komersyal usab nga matag usa adunay obligasyon. Ikaw lamang na sayo niining tanan tungod kay wala kami arang mahimo sa among kaugalingon kuno na ikaw sa among magkinabuhi. Iningatag na og dapit sa kabuntagon kay maghihatag ka namo. Walay hunong ang akong pagpasalamat, pagday, paghimaya, nga nalanggod kanimo ang tanan. Pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanan mag-ingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo maigsoon sa atong mga follower of listener sa Saint FM 95 ang atong oras karon. Alas 5:00 na sa kabuntagon. Ilabi na sa atong mga pinanggang mga viewers sa Facebook Live sa Luzon, Visayas at Mindanao o sa tanan nga nagasunod nining mao nga programa sa sayong kabuntagon. Kahapon maigsoon wala ko ka-live kay ginagina ko kaya ang oras tungod kay doon ako'y lakaw Sabado igsoon tungod kay ako nga time in alas 7 man niya layo-layo magyud ang Bae City nya tingali maigsoon karong mga January or December depende ni sa response sa BOR gikan sa Monday hangtod sa Saturday na gyud ang ako nga obligasyon o na nga kining tanang igsoon ako lang yung gipasalamatan ang Ginoo tungod sa iyang pagkamayo. Duha ka tuig ko nga wala ko ka focus diha sa dako nga university o niya ana lang gyud mga kaigsuonan. Ikaw ug ako gihatagan lang kita o unsa na to pagbahig ang oras aron dili sa nato mawasi ang uban nga mga buluhaton labaw sa tanan nining mao nga buluhaton dinhi sa mao nga dapit. Tungod kay wala sa tay lain nga kasaligan pagkakaroon. Tungod kay matag-usa nato do na matay ni kalain-laing obligasyon. Una nga magpaabot lang ta sa insaktong panahon ug kinsa gyoy ready nga magpagamit nining mao nga buluhaton na mga kaigsuonan. Kay di man ni sayon. Dili ni sayon kung walay sakripisyo, walay paghago, walay paghatag og panahon, dili ni siya sayon igsoon. Labaw sa tanan, walay binulan nga isweldo sa mao nga FM radio. Ang atong kahago, ang atong sakripisyo, mao lang yun na ikagarantiya ato sa Ginoo. Paghatod og mga mensahe, paghatod og mga
mga pulong nga makahatod ka nato kadaugan o kadasig. Ay ang tinud-anay nga kasiguruhan, siguridad, wala lang yun sa tao, kundi na lang yun sa Ginoo. Mao nga sa pagkakaroon nga action even sa mga bangko, mga gitawag o mga pag-claim sa kwarta, nanay gitawag o mga hacker. Wa ang siguridad sa imuha nga gitigom mo igsuon, dili gyud. Kaya nga naman kining kabrahit sa tao, dili na maapas, pero dili makatupong sa kabrahit sa atong Ginoo. Mao nga ang mensahe sa Dios, kanunay nagdala nato kasiguruhan, siguridad. Labaw sa tanan, dili lamang siguridad karon, kundi siguridad sa ato ang umalabot nga panahon, labaw sa tanan, sa ato nga kaluwasan nga atong gipangandoy sa atong kinabuhi. Dunay mga sitwasyon igsuon nga madismaya ang tao tungod kay dunay mga panguna-una nga kining tawhana mauni makatapang nako, kining akong duulan siguro na gyud ni unya napakyas ka, madismaya ka igsuon. Pero kung ang Ginoo mo imong duulan, wow, siguro ka, ikaw ug ako sigurado atubangan sa Ginoo kun doon na po'y kun mga igsoon, kung nakatuman ta sa plano o kabubuton sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Arya Sal Mimi nga nagwas karon sa atong nga programa sa tanan nga mga Arias family diya sa taga Kasagangkal nga wala goy hunong way puas, ilabi na ni Pastor Nonoy Arias o ni Sister Linda diya sa tanan nga mga katawhan, labi na usab sa mga Filia Gantol family. Una nga sa kinatibukan dinhi sa nagapalibot maigsuon, mahimbot ta kanatong tanan, ilabi na sa mga sitio diha sa Kangkwi, diha sa dapit sa Bodiga sa Pasto, o diha sa proper barangay sa Naga, diha sa dapit sa Kambagahan, Kalumbuyan, o sa Bantolinaw, o sa Alangilan, Lamwas, Nakalang, Palaybay, Nursery, Pilipigan, Kamandag, Tuyupan, Upper and Lower, Kabanbanan, Manialas, o Namunbon, o dini sa proper Punglo, o sa Balok. Mao nga akong ipasalamatan ang Ginoo, although humanining ato nga mensahe, ako ni nga hatag sa atong DDJ alang sa mga greetings o mga request awit makalangit mga igsoon. Kay Domingo ug Sabado ra magyud siya maka higayon tungod kay doon na mapoy obligasyon. Una nga ato lang yun nga gibahin-bahin ang atong oras aron dili sab nato mawasi ang trabaho nga gipiyan sa Ginoo kanato labaw sa tanan man Domingo ay nga mo nga buluhaton diri buntag hapon man gyud mga igsoon. Una nga akong ipasalamatan gani nato ang Dios diya sa Pilipigan kani adto wala pay ato ang nahatagan o tahas igsuon wala man tay na saligan pa kani adto alang sa paglid sa mga katawhan diya sa Pilipigan. Apan akong ipasalamatan ang Ginoo sa kinabuhi ni Pastora April Miakab Toran nya nagmakugihon usab sa paglid sa mga katawhan igsoon. Ana lang na muna nga doon natay mga giklase diya sa kampi para sa pagtuon kung unsaon pagkinabuhi ang balang kasulatan. Dili maguna siya basta-basta maigsuon nga okay lang yung kang makawali, okay lang ko nga makahibalo na ko nga mugama sa topic, hibal-hibalo na ko muhanay sa wali. Ang problema diha kung gikinabuhi ba ang giwali. Mao man ay pinakadako nga problema sa mga magwawali sa mensahe sa Dios. Winungdan nag-irgo sa social media, mulaban sa title sa simbahan, manag-away na maigsoon, mga guba na nagmaing relasyon, mga silingan, doon na pa'y mga igsoon gani nga nagkalaing-laing title sa simbahan, maglabanan na isang maguba ang maing relasyon. Apan dili na maoy plano o kabubuton sa atong Ginoo. Ang seguridad
ang kalinaw, kalipay, ang tinud-anay nga kadaugan na lang gyud sa buhi nato nga Dios nga igsoon. Mao na ato nga sukaranan karon sa ato nga tema nining matahong nga kabuntagon nining adlaw nga Domingo Pizza Days. Wow, grabe. Perting dali ang maigsoon. Munang mamalandong ko maigsoon labi nang mabisi ka, malimot ka sa oras, malimot ka sa imong edad, malimot ka sa pizza. Pero dire maigsoon dili ko malimot kay atong bang maning kalendar dire sa ato nga studio mga kaigsoon nang atong pasalamatan ang Ginoo sa mga panahon nga iyang gihatag ka nato maigsoon. At nato ang akong uspon kini nga pagbasa kining atong nga topic, safety. Unsa man ang safety? Seguridad ba? Ano yung matod pa sa definition mga kaigsunan, the condition of being protected from unlikely to cause danger, risk, or injury. It meaning to say ang safety mauna siya pagprotektar gikan sa unlikely kana bang dili nimo damhon bang mga pangyayari, hindi mo akalaing mga pangyayari sa buhay sapagkat walang safety. Kasi hindi mo alam yung ginagawa natin kapag hindi natin alam bakit mayroon bang seguridad. Dapat yung ginagawa natin marunong tayo. Di ba kahit sa kitchen, yung pag-operate ng mga gasol, kung saan mo pag-open, pinaka-simple lang ang trabaho, kung kabalo. Pero kung dili, walay seguridad, mubuto man na. Dapat step by step, mao gani hinungdan, diha sa trabaho, doon ay mga trainings, doon natin mga OFW nga naagaron sa Saudi Arabia, naa sa New Zealand. Even kapong adlaw ako ang naklarong yun nga ang atong amigo tuwa na di sa Australia. Iyang tanggiang yung action magpay muari ka diri sir. Iko na naman ko si edad. Wala na problema kung tagang gutag panahon niya kay matod pa niya 300,000 ang bulan. Iko sao mo man ato nagasto. Di na naman. Ako sa pasiyaw ko di na gito mapas. Katawa ra sa mga action. Inana mga action. Na wala sa ko magdaho mga kaigsunan nga tuwa na gyud siya sa Australia. Kaya kuha mo na sa man book mga action within 6 months. Ana lang yun maigsoon mo na nga dili nimo ika-judge ang tao ba. Muna nga matagusan nato atong likaya ng paghukom, paglantaw lang sa iyang pagkatao, kay dili man ta maoy tag-iya sa kaugmaon sa atong isikitaw. Ibin sa ato ang pamilya, sa atong mga igsoon, sa atong mga ginikanan, tanan. Wala ta makabalo sa kaugmaon sa uban. Mamangani diya sa Panultihon Kapitulo 27 versikulo 1, ayaw siguro ang kaugmaon. Ang ugma kay ang ugma adunay kaugalingon nga istorya. Di ba? Mao gunay atong likayan higala mga follower og listeners sa NFM. Kay makita magud sa tawo kanarang karon. Unya mahitabo man maigsuon nga mahukman ang tawo pinaagi ra sa mga iyang paglantaw at ining tawhana wa na gyud klaro. Pero ang tinuod ay ang seguridad na Diyos Ginoo. Ingon dire maigsoon sa definition sa safety, ingon dire the condition of being protected from ikan. Number 1, unlikely to cause danger. Di ba? Maka resulta hinungdan sa delikado and then injury. Diya sa kusina mo eksono sa may kasagaran di mo diya nga magamit mga hait, kutsilyo. O niya, ang imong kutsilyo, for example, halimbawa, imong kutsilyo, iipor nimo sa hugasan na puno o tubig. Muna diri maikson kanunay gunako ng girimahin ako mga sako. Kita ba na sa kusina, dapat ka ng mga kutsilyo sundan kung sa pa diha. Ibutang nas iriya nga dili yun maabot og bata. Kay daghang mga mama gipangpatay sa gamay bata gidugmak og gunting. Natulog ang mama, dili na sa tinumutumo igsuon daghang mga inahan nga nangamatay kay natulog itaon gidugmak sa anak og gunting naigo sa tunlan patay unsa man ay matay mata.
Kay mismo may igsuon kining atong gininhawa naraman ani tan-awa ra gud. Ang atong hangin na aran ini kilid, wala dinhi sa tulan kay kasulod ani may igsuon alagian nagkanon. During may nga nagseminar kani ato nga training sa gitawag og first aider, diri ko naka-identify nga ang atong hangin nara ay ani no. O nara ani. Unang masirat ani atong tunlang maigsuon ini kaon ato mabukog tag humba, mabukog tag adobo. Pukpok ko ning tingkoy maigsoon kay mugawas ning adobo maigsoon balik. Muna nga sa atong kinabuhi ba dapat kahibaluta sa trabaho. Di ba? For example, wala kay kalibutan ning operate kag mga machine. Kung aritas mga machinery, wala kay kalibutan, patay matanag sayo. Inaamay mga kontrolan nga wa kakabalo patabog lang mga tulbog-tulbog mga kaigsunan labinag mga sign ana mga ininsik. O niya for example, dili pag yun mo kabisado kung asa dapita ang pagpahinay, pagpakusog. Unya min kusog manirok sa mo. Muna nga ang ato nga tema maigsoon ato ni nga gitimahan God's promise of protection. Kinsay nagsaad ang Ginoo lagyod. Kay kung ang tao maigsoon mo saan, lahi isang ang ugmaay. Mao nga doon ay mga sitwasyon maigsoon madismaya ang tao ka moingon sa kaning tawhana mao kini makatabang nako. Unya mayo wala ko nay panginahanglan. Unang matag-usan nato kabalutan mo adjust. Di ba? Kaya doon na may mga sitwasyon maigsoon. For example, mo hangyo ka o financially. O niya ang tao nga imong hangyoan makaingon ka ana siguro gyud ni unya mapakyas ka usa may mahitabo nimo di ba badismaya ka maluya ka mao nga adto kas Ginoo mangayo og tabang di ba kay ang Dios ramay mo gamit og mga tao pagtabang sa imong panginahanglan dili na sa kagarantiya nga ang imong mga aksyon makatabang sa panahon sa imong panginahanglan ang imong paryente ang imong mga kaila nga imong gituhan nga makatabang maang seguridad na anila sa panahon sa imong panginahanglan ilabi na sa financial kay ang financial karon mao mo nay pinakabugat sa tawo. Unya kay naa mo po na sila panginahanglan napakyas ka madismaya mao nga mag-agad ta sa desisyon sa Ginoo sa atong kinabuhi din sa kalibutan. Siyempre ikaw ug ako matagpamilya na magyutay panginahanglan dili magyud na kagarantiya maigsoon matulpas-pasiaw kung dako daw o halis dako sa o batones unsa man ang ohalis katubang blutangan sa batones maigsoon kung dako o halis dako o batones. Wow, kung dako kag pinugas dako sa kagma ani kung daghan ka mga trabaho left and right daghan sa kag sweldo. Pero dinis FM radio wala tay sweldo. Ang gasweldo nato ang Ginoo. Maunay nindot. Di ba? Ang Dios may tag-iya. Ang imuharan nga pundasyon pagsakripisyo, paghako, paghatag og panahon. Kaya kung dili man ka maghako usa man imo paabot sa mga mabulokong mga mensahe. Kaya doon na may nagwali sa social media, puro man mga komentaryo lang ang naabot. Wala may hand ideas, wala ang kasulatan, walay kapitulo, bersikulo, hantod ma-emosyon. Kaya siyempre kada adlaw doon ay mga nagkalaing-laing ma-encounter. Andin mo sabay po sa emosyon diya sa social media. Balantayan bitaw may ekson. Unang ato na ning basahon, ingon diri sa Salmo kapitulo 91 bersikulo 1 ngadto sa Dios. Unsa may saad sa Ginoo sa tawo, ikaw ug ako gisaaran Dios Ginoo na ang tinud-anay nga proteksyon, ang seguridad para sa tawo naa gyud sa Ginoo, wala sa tawo. Mao mangani daghan kay mais ka mga kaigsunan dili lang ginanako na ilabi na sa ato ang pag-put up of capital diha sa nagkalaing-laing. Siyempre nagkalaing-laing mga bangko, nagkalaing-laing mga, for example,
kasagaran karon kanang gitawag og GCash ato ra gyud ang i-mention kay mo man ay kasagaran gyud nga aron mabantayan ba kining ato nga programa dinhi dapat ato sab nga ihaom dias pulong sa Ginoo. For example, daghan kay na-scam nga nahack nga na GCash. Usa sa akong amigong maigsoon imbis ang iyang GCash na inisulod mga kaigsuonan para unta hospital sa iyang inahan nga naas ulimedic ayay kay gihack mag iyang GCash gihurot magkuha maigsoon una palantayan na kay dili lalim ka ng paghago ninyo labi na sa mga OFW daghang musunod ninyo daghang mo entertain ninyo mo inganyo ayaw mo ana basta-basta kay kining mga hacker mo igsoon daghan nagpamaagi aron ka mainganyo. Hello, gamiton ng mga profile, mga business unsa pa diha. Apan ang tinuod nga seguridad sa imong kinabuhi, sa dagan sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan, naa ra gyud sa atong Dios. Munang gikinahanglan dubli sab nga amping dili sa magdali-dali desisyon. Labi na una-una nato dat ang una-una nato madato tadayon nga mamaligya uya taghayopan, mamaligya uya tagyuta. Mahurot atong kaptangan way hinungdan mga iskam o mga happening uban mga isoon dili lalim munas ginawa nimong sakripisyo munas ginawa nimong wadwad sa kabukiran o niya himan-himan pila ka pamilok sa imuhang mga mata mo iso nahanaw ng imuhang hinaguan. Matod pa diri sa Salmo 91 bersikulo 1 ngadto sa 2 ingon diri ang mudagop sa labing halangdon naa din tayo buhaton. Diba? Asa mata mo dangog? Kung mo dangog tas labing halang doon nga maong Diyos, naa ang seguridad. Kasi may mo paangay na to igsoon. Dili na to usa ang atong una-una kining tawhana mao na kini makatabang sure na ko. Sure na sure unsay sure God. Nga matag usa nato gikinahanglan kabalutan mo adjust. Amen ba? Kaya makahatag man nagkaguol na ito, mo yung mata, ayay. Abi na ako, maunay makatabang, dili man di ay. Nagamit ang imong kasing-kasing. Nagamit ang imong emosyon. Nagproblema na ka. Mao nga sa panahon nga mapakyas ka, ampo nga tos Ginoo Lord, salamat. Nasayod ko nga na doon na pa kay laing pamaagi. Kaya dili magkahutag pamaagi ang Diyos. Ang buhaton lamang sa tao, tanaw lang gud ang giingon diri. Ang mudangop sa labing halangdon. Wow! Grabe sa introduction pa lamang, gitagaan na tagiyas Ginoo. Ang bukat banggod sa tao, kanang dili asan o unsay imuhang dampan. Mao hinungdan nga, makabaluta kung kinsay atong alagaran, kinsay ato ang simbahon, kinsay ato ang ipadako sa atong kinabuhi. Kung wala ta kahibalo sa atong gisimba, sa atong gisampit, o si kinsa ang atong gisampit, parang walang bisa yan eh. Diba? Walang kabuluhan yung pagsisikap, yung mga oras, panahon. Wala. Useless. Tanawar ko dire, ingon dire. Ang mudangop sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamanan. Magpabiling ubos. Wow! Mao nga sa panahon sa atong kinabuhi dinis kalibutan, magpabilin lang yun kang mapainom sa anon, kay bulahan ang magpaubos kay ipataas. Kaysa magpataas, asa maday paingon mo pataas pag yun di ay. Malabo, tas langit ana. Mabusa pa siyo pa. Magsigit ang abot dito, malabo, tas Ginoo ang trabaho. Mas bintahang magpaubos kay ipataas. Kaysa magpataas o niya ipaubos. Asa man ay paingon ang ikastas, paingon sa ubos. Doon ay pasiyaw, may igsoon, may pagbantay niya. Doon ay ning latay, may igsoon, kay tiglantaw magod ko o mga, kanang mga, doon ay dakong kahimuan ba? Doon ay usa ka tao nga, ming latay sa alamre, o niya, gibutangan sa lalong, o kutson. Unsa mang unsa, aga wala man matungon sa kutson, dito man sa iyota nagkupo-kupo in taon. Kini bang tao mga igsoon mangita gyud o musikat ba
Siyempre wala to'y seguridad. Dapat gikan sa pagsugod tingali aron tumabiral mga igsoon na viral magyud to tingali kay nagkirig-kirig man taas biya ning latay sa alambre unya butang nga kutson sa lalom wa man naabot sa kutson nga iyang gibutangan dito man sa unahan kay nahulog naman. Hello. Mao nga diha sa atong kinabuhi ang seguridad, ang kadaugan, ang kaluwasan naalang yun sa Ginoo. Mo hinungdan ang mudangot sa labing halangdon nga halangdon og magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan. Makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manlalaban og tigpanalipod, ikaw ang akong Dios og kanimo nagsalig ako. Wow! Mao nay tinuod kung kinsay imong gisaligan o kinsay ato ang gialagaran. Ikaw o ako kung mapabilin kang labing ubos sa katilingban, ikaw mo'y labing pinakataas atong bangan sa atong Ginoo. Maumangani si Jesus, niingon siya, kung ang usa ka tawo dili makahimo sama sa usa, ni ining gamayng bata dili makasulod sa kingharian sa akong amahan nga mao ang Dios. Kay ang kinaiya sa tawo emosyonal, daling maguol, daling masilo, daling mangluod, o mapakyas, wala na. Labi nagdili ka pugong sa emosyon, daghan ng istorya. Tungod kay daghan ng istorya, muabot sa punto nga mamalikas na lamang. Kaya unsa may ato ang giampuan na. Di ba si Satanas dili na ang Dios? Mao nga sa panahon sa sitwasyon kahimtang nga moabot nimo naamang ka sa sitwasyon nga medyo lisod, masalamat nga tos Ginoo. Dapat ang tao maigsoon makahibalo sa pamaagi sa atong Ginoo. Si Jesus sa diha nga iyang gipasalamatan ang pila ka porsyon nga isda ug pan sa 5,000 ka mga tao during sa ilahang panahon igsoon nga wala sila ikapanihapon. Gitubag sa amahan nga ang Dios, gitubag, nagpasalamat. Ngunang ikaw ug ako sa panahon sa kalisod, sa panahon sa kawaladon, pasalamati lang yun ang Ginoo. Hello, dili kay magpapulbol, dili kay daghan ng istorya. Maong manggani diha sa bala ang kasulatan kung makahibalo kas pamaagi sa Dios ug pagtuon niini, wow, ma-excited ka. Masya ka, maigsoon ka naman. Ang Ginoo na may mapaangay nimo, o ingon man ang Dios maigsoon sa imong kinabuhi. Kining akong mga anak, nasayod ko nga matinud-anon ni sa akong atubangan. Tanaw na gud ingon diri sa bersikulo 2. Makaingon sa Ginoo. Oh wow. Ikaw ug ako kung makaingon kas atong Ginoo, ang pangutana man gud diha, kung kinsay imong giingnan. Di ba? Makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manlalaban. Ug tigpanalipon, ikaw ang akong Dios, ug kanimo nagsalig ako. Mangutana ta maigsoon kinsa may atong gisaligan. Nagsaligtas atong trabaho, nagsaligtas atong negosyo, nagsaligtas atong pagkaprofesional, nagsaligtas atong kabtangan. Wala ta magsalig sa tanan nga tag-iya niining tanan nga mao ang Dios. Pwede pa nang waos Ginoo gikan sa tawo. Usa ka pabilok maigsoon pwede nang waos tanan. Mga sakyanan pwede nang waos tanan. Mismo ang atong kinabuhi. Mao nga ang Biblia nagtug-an sa matag usa nga gikinahanglan ato gayon nga ikinabuhi ang mensahe. Ingon diri maigsoon ang komportable o ang seguridad na alagid sa Dios. Ingon ang Salmo kapitulo 34 bersikulo 19 ngadto sa 21. Moatras ta maigsoon sa kapitulo 34. Ang komportable nga una-una, ang komportable unsa man ang komportable?
Muna nga mo ato ka sa mga syudad, mulang tapag mga CR, kakasagaran ko nato nga dinis kabukiran na ara magitawag og CR. Pero dito sa mga dagkong building, doon ay gitawag og comfort room. Wow! Kung makabasa na mo ana, mauna na sa CR. For example, kaihion ka, kalibangon ka. Ato maginagiklaro. Dili biya ka maimutang, labi na maglain imong tiyan. Kay dili ra pag nakapungan mo igsoon. Na manimaho niya ta magsuro-suro yung mga kaigsuonan sa asa tanay mutang. Mao nga ikaw ug ako maigsoon dapat kabalo kang mo mulantaw gyud sa imuhang destination sa imong gipadulngan ba. Kay dili biya tanan maigsuon nga nabutang dito og CR. Di ba? Naagad dito na ay gibutang nga comfort room. Comfort mauna sa CR. Kunya doon na pa gitawag og female, doon na pa boys, male, female og male. Unya paglantaw nimo nakasulod ka dito maigsuon og female. Ayay, pang babae man na mga igsuon. Unya na nag-CR dito babae, unsa man di matingala na. Mao nga matagusan nato kung dapat yon makahibalota sa ato ang destinasyon, makahibalota kung unsay atong tuyo sa atong gipadulngan. Mao nga ang balaang kasulatan nagtug-an sa matag usa kung unsay atong padulngan humani ining kinabuhi o kinsa may muamping nato, kinsa may muproteksyon nato, ug unsa may dapat atong buhaton aron ang seguridad atong maangkon sa tanan gayon nga panahon. Di ba? Ato ning basahon sa Salmo 34 versikulo 19 ngadto sa 21. Mao nga dinis kalibutan gikinahanglan gyud ang balaang kasulatan sa atong kinabuhi igsoon. Wala nay lain pa. Kung nagtuon ta mga kaigsunan o nagkalaing-laing lingwahe, mas nindot ang balaang kasulatan maoy atong tun-an. Kaya nagkalaing-laing lingwahe, mao man ay pagkat-on aron ka makasabot. For example, dunay Arabic, dunay mga Estino, mga Chinese, nagkalaing-laing mga nasod, magkaabot. Hantod-hantod ana magkasinabot ra man na maigsuon kay siyempre naa may mga sinyas. Unsa man ni pareha nga mo adto kag Maynila. Lain-lain man siya og ang Binisaya sa Maynila, lahi man diri sa ang sinultihan sa Maynila. For example, Aritas Lumigas, langgam man na dito. Unya diri nagkamang pa man na. Di ba? Mao nga layo lang gyud kay sa mga nagkalain-lain nga mga lingwahe. Pero dis balang kasulatan maigsoon nagkinahanglan gyud ta niini mga kaigsonan. Matud pa diri sa 34 versikulo 19 ngadto sa 21. Matud pa diri maigsoon, daghang kalisdanan ang antuson sa mga matarong. Giklaro dinhi sa balang kasulatan nga ang mga matarong nga tao nga mga matarong daghang alantoson. Ay bisan gani dili matarong daghang maganing alantoson, mas mosamot magani nga ang alantoson nga numan naguna-una ra man na sila nga kanunay lang silang maka-iskam, kanunay lang silang makailan. Di ba? Mas grabe naghuna-una nila kay wala na sila giyas Ginoo. Unya maanad na sila maigsoon, dili man na sila malaihan nga dili maka-iskam og ginagko labi nagpagsugod-sugod pa. Pareha ra binas mangawat. Nga moingon nga nakakawat og ginagmay, moingon man na nga ay ara manining trabahong tawhay kayo. Tawhay lagi pero daghan kang gibantayan kay kasakpa kastag-iyan na. Pero kung pinadiyos ang imong trabaho, taas noo kahit kanino. Siyempre, pinadiyos ang imong trabaho, pinaangay, naas insakto. Ang pangutana magod og dili mao. For example, biya na sa banag asawa. Ilustrasyon ha, sa banag asawa. Ang bana dunay sikreto gibuhat sa iyang asawa. Ang asawa sa
dunay sikreto nga gibuhat, dili man na mahimutang, mabalaan man na nimo kay ang iyang sinultihan, ang iyang reaksyon matag adlaw, matudpas pasiaw maigsoon nga murag lahi naman ning estilo aning akong asawa, akong bana. Kaniadto dili naman ni pilit kay hinapay karon. Gawas ako maigsoon kay pilit maganisige akong hinapay. Kay hinahinay man ni kahaghag maigsoon. Anda lang ko na, mabalaan ba yun nimo? Kay mas bright magyud ang tao sa tanan nga mga hayop sa tibok kalibutan. Ayaw accept maigsoon nga sama ta sa hayupan. Pero usahay maigsoon mas bright pa ang hayupan kaysa tao. Mas mo appreciate pa ang tao, ang hayupan kaysa tao. Matod pas pasiaw, may pay-iro mo inigabot sa agalon mo, kitiw-kitiw pag-ikaw, pero tao di yun. Di ba? Di ba? May pay-iro kay mo hango pa, magsyagit pa, mutagbo, makadungog pag motor, mutagbo pa dito, magumpangol, mag-ana-ana pa ng tiil, pero tao. Wala akong mga bata, among mga bata, diri inigabot ako, magdungag guho, dihas duha kagawang, maguna ng ulo kay magpaamin. Kato na ba nang ibuhat? Mga bata, or maupay magsiga-siga ni papag ni mama, kay na-addict na sa mga gadget, dili na masugo sa kusina, ultimong pagpanghugas, manimahot ang basura. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Leonisa Lobinoy. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi nga nagwas karon ning ato nga programa, mga Lobinoy family. Ilabi na ni Sir Rosel Gabas Singgit from Maynila. Magandang umaga po dyan sa taga Kamaynilaan. Anak lang yun na mga igsoon. Munang sa atong kinabuhi ba? Kung magtuon kag bala ang kasulatan, ma-enjoy ta mga igsoon. Ingon diri oh. Daghang kalisdanan ang antuson sa matarong, apan luwason siya sa Ginoo gikan ni ining tanan. Wow! Gikan ni ining tanan. Unsa may kalisod nga imong nahiaguman karon? Problema, kawalan-on, balatian, kagubot, luwason ka gikan ni anang tanan kung ikaw mudangop sa atong Ginoo. Ingon diha sa atong unang gibasa sa Salmo 91 bersikulo 1, ang mudangop sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay. Wow! Ang magpabiling ubos. Grabe. Diha nimo matugkad ba nga ikaw ug ako kanunay naminaw sa minsay sa Ginoo, dili lamang naminaw magbasa mo nang akong gidasi ka matag usa, magbasa gyud ang Biblia. Kami mga igsoon, dili ni mahadlok maigsoon nga kamo mahimong mga minsay do. Dili ni mahadlok ka kamo mahisamas mo sa mga katawhan nga nagwali sa balang kasulatan. Dili ni mahadlok kung dili malipay na hinummi nga daghanang magwawali aron ang tibuok kalibutan puro mga buota. Nanya nabay gubot, nabay gira, wala. Kung ikaw o ako ang balang kasulatan maoy atong gikinabuhi, kabalo man kang mopailog, kabalo man kang mopasensya, sister, brother, ayaw na lang nang ibutang sa imong una-una. Hikalimti ang tanan. Ang atong una-unaon ang pumalabot, may pa'y magtinabangay ang mata ko siya. Di ba nindot? Pero dili man yun na malikayan, kaya naman si Satanas. Gihulog mas kalibutan, aron pagpatay, paglaglag, pagpangawat. Mauman na iyang papel. Amen ba? Apan hinumdumi, doon ay pinasay ang nangalagad sa Ginoo. Ingon diri daghang kalisdanan ang antuson sa mga matarong, apan luwason siya sa Ginoo gikan niining tanan. Bersikulo 20. Ampingan siya pag-ayo sa Ginoo ug dili siya kabaliak buko. Kinsay mo amping? Ampingan siya, ikaw ug ako, ampingan sa atong Ginoo, even dili ka kabaliak buko. Ang sama na may igsoon, kung imo sab nang yanong sabton, kulatahon na ika, o na dili ka kabaliak buko, isa imo na sa sabton. Ang pagbali mga kaigsunan, usa na siya ka-ilustrasyon nga ang imong pagpangalaga dili na siya matarong, dili na siya maunsa sa bisan unsa nga mga pagsulay din sa kalibutan. Eh kung mabalian kag bukong maison, mapiang lang ganita, kati maganing sakita, di ba mo bati ka o kasakit?
kung makadungog kag istorya nga dili ka makadawat sa imong kaugalingon. Apan kung dunay pulong sa Ginoo, wow, muingon lang gyud ka, sister, brother, pasagda ilang gyud na sila, iampo lang na sila sa Ginoo nga maablihan ang ilang mga panguna-una. Makahuna-huna ra na sila, sister. Wow. Di ba walay gubot? Dili ka makaadto sa imuhang silingan sa imong isikataw nga giisyo ka. Dili nimo sulungon nga usa naman ni, usa matay mo ang simay. Nya ang gapaaway di ay maigsuon, do na poy dili di ay mao nga sugilanon. Gipaaway ra mong duha aron maguba ang inyong may relasyon. Ayaw padala maigsoon sa emosyon. Ingon ang 20, ampingan siya pag-ayo sa Ginoo ug dili siya mabaliag buko. Ang buhat sa mga dautan mauray makamatay kanila ug silutan ang nasilag sa mga matarong. Tan-awa ra ko. Kinsa may silutan katong nasilag sa mga matarong. It meaning to say, ikaw ug ako kung nagkinabuhi kas matarong, daghang masilag nimo. Ang masilag nimo dili mga matarong, katupong dili matarong. Onya, kinsa may musilot sa dili mga matarong? Ang Dios, ang Ginoo. O nang ikaw o ako, dili man ko ka mabalaka. Labi na usay mga sugilanon nga dili mao, nga ibato nimo, pasagday na uy. Kinsa may mag-uol, mawa magkapag-uol, mag-song, i-enjoy naman nimo. Mo ismay ra maka, wow, panalangin na sob ni. Ana na. Ingon diri tanawa ra gud, ang buhat sa mga dautan, unsay buhat sa dautan? Maura po iyang padul nga. Ingon diri oh. Ang buhat sa mga dautan, mauray makamatay kanila. Tanawa ra na, makamatay hinuon. Ang buhat sa dautan, siyempre, kung manulis ka, masakpan ka sa autoridad, asa makapuluto, di, patay sab ka. Mangawat ka, kaabtag ka sa tag-iyan, na. Dili man ko na imuha. Dili man na imuhang lugar, trespassing. Mamagani ng nasa syudad Mason, beware, beware. Beware Mason, doon ay mga sign diya sa dapat ka palugyo kang mubasa ng mga sign. Idiktar kang sulod unya na idubir na may superdog nga nag-atag Mason na sutoy man yung dalagan mayon tag murag si Jackie Chan mo kalit ra kulapting ang mga kahoy unyag dili patang maigsuon ang mga superdog. Mga German dog nga pitinagkuha mga kaigsuon nga dagko pas tawo. Mao nga dapat sa atong kinabuhi bandis kalibutan magbasa ta aron ta dili ta maiskam, dili ta mailan, dili ta mauhat kay naa may mugian nato ang kasulatan. Dili ta madaling masilo, dili ta mag-uol. Siyempre mag-uol ka ang imong kasing-kasing ayay lahi na sa pitik, imbis normal to nahimong abnormal. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino Escape from Davao City Government. Maibuntag kanyang tanan diya sa Davao City. Una sa atong mga amigo, mga kaigsunan, mga higala, mga follower, listener, nga kanunay gyud nga nagasunod din atong mga programa. Dili ko mo angkon ako ani programa, dili ni ako programa ni Ginoo ato ani programa. Usa nga itong mga kaisunan, dapat ato nga ibutang Diyos ato ang kinabuhi nga kitang tanan man pareha lang kita ato bangan sa atong Ginoo, walay labaw nato. Maumangani mga kaisunan diha sa mga title sa simbahan, manag-away, manag-irgo, kay sao man ha. Mao may dipinsahan maigsuon kining mga patukuranan, di manag-away. Ingon diri maigsuon, balik ko sa ato nga gibasa. Ang buhat sa mga dautan, mauray makamatay kanila. Klaro dili. Ang buhat sa dautan, mauray makamatay nila. Siyempre, dili ko maayo. Labaw sa tanan, supak sa balaod sa gobyerno. Kung dili supak sa balaod sa gobyerno, anong patyon magugatuyo nga nagkinabuhi ra kang matarong, labaw sa tanan. Kung magkinabuhi kang matarong, doble ang mong proteksyon. Proteksyonan kas gobyerno, labaw sa atong Ginoo. Di ba? Kay ang gobyerno, under control na sa ato ang Ginoo. Maumangani nga naas Pangulo atong giampo kanunay ang atong presidente, mga senador, gobernador, mga mayor, mga unsa pa diha nga dunay katungdanan sa mga barangay. Nya bagiyahan diha sa balang kasulatan.
aron ang katalingbanon nga kalihukan maka-feel og nindot. Wala may idya-idya, wala pili-pili, wala may pinalabi, fair living. Kuno say madawat gikan sa kauluhan, madawat unta na sa katilingban. Di ba? Mao nga ikaw ug ako nga igsuon diha sa kalihukan sa katilingbanon. Doon na po ko'y laing trabaho. Ang atong mga kinatibuk-an nga mga eskolhead dinhi sa barangay sa Terminio. Kita na po'y gihimo nga presidente sa IP. Niya kahapong adlaw ang atong nga vice mingbisita diri. Ato nga bago nga kauban sa mga IP, mga isunod sa manang IP, indigenous people, mga kanatong kay mo man nakapahuman ako pag eskwela. Una nga panahon mga kaison atong atong minglabay nga mga adlaw dunay eleksyon. Wala sa na ako na balibare kauban nato ang mga magtutudlo sa naglaing-laing nga mga hasta mga eskolhead gikan gayon diha sa Division of Tanay City. Wala na ako balibare. Niya akong ipasalamatan ang tanan nga to nga mga opisyalis sa IP mga kaigsunan sa inyo nga paghatag usab nato og panahon. Kutob sa ato makaya ato na siya buhaton, hindi man ko na siya lalim. Unang ako silang ingnan nga ang obligasyon mao na sige tawag og obligado ka nga mo trabaho. Nasahid ko nga inyo ang gihatag nako dili na sa iyon. Di magani sa iyon ang pagtudlo mga kaigsunan. How much more sa pagtudlo sa balang kasulatan nga dapat imong ikinabuhi samtang nagtudlo ka ikinabuhi igala. Dili pwede nga magsigi kag panglipa, magsigi kag pangjan, sige kag panghukom sa uban. Unya ikaw utro masakang hulukman kay wa man ka nagkubot kinabuhi sa wala kasulatan. Hello. Ang kasulatan nay mo judge na to. Ang kasulatan ng ang imong giwali mao na imong hukom mismo sa imong pagkatao sa akong pagkatao. Wow, di ba? Tanaw ra go dire maigsoon. Ningon dire. Daghan kalisdanan ang antuson sa mga matarong. Wow, daghan. Apan luwason siya sa ginugikan ni ining tanan. Kisa may dili malipay. Nga bisan daghan ta kalisdanan, luwason magyapon ta gikan ni ining tanan. Ingon ang bersikulo 20, ampingan siya pag-ayo sa Ginoo ug dili siya mabaliag bukog. Bersikulo 21, tanaw ra ko diri 21. Ang buhat sa mga dautan mauray makamatay kanila na kung magbuhat kag dautan maura ko nay makamatyan nimo. Mao mangani nga kung mopatay ka og espada ka patyon. Hello, biblical igsuon, biblical higala, biblical igsuon. Mga follower, mga pinangga namong mga follower ug listener sa Sign FM 95.3. Mga viewer sa Facebook Live Luzon, Visayas. Mao nga kung unsa imong gipugas sa imong isikataw, nagpugas kag pagdumot, nagpugas kag kalagot, nagpugas ka og dili maayo, unsa imong anihon? Dili ka makaanig humba igsuon. Maani nimo kagubot. Mao mangani kung magpugas kag hangin, bagyo ang anihon. Mao bintaha nga doon natay mensahe sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Inay Car nagwatch karon sa ato nga programa. Kumusta mo diha? Pwede lagi mo maka-comments sa ato nga programa kung asa mo nga area nagasugad karon Exxon. Tanaw ra gon ingon diri. Ang buhat sa mga dautan mauray makamatay kanila ug silutan ang nasilag sa mga matarong. Silutan ang nasilag sa mga matarong. Mao man gani atong klarohon kining atong mga buhat mintras buhi pa ta dinis kalibutan ug matarong ba na? Kung dili na matarong sa katilingbanon, matarong kahanas ato bangas Ginoo. Samot. Hello. Kina may giingon diha ang desisyon sa tao matarong ang dunay dalan nga daw matarong nga gituohan sa tao apan di ay kalaglagan ang kapuntahan atubangan sa atong Ginoo. Ingon ang 22 ato ning ipadayon sa 22.
Luwason sa Ginoo ang iyang mga sulugoon. Dili siya silutan katong mudangog kaniya. Wow! Maunay nindot. Pero daghang laging kalisdanan. Ang nakapabor kay luwason siya, ikaw o ako luwason sa atong Ginoo, gikan niining tanan. Daghang kita kalisdanan man. Kung daghan kang trabaho, daghang ipiyang nimo, kalisdanan na, kalisod na ay. Dili lang sa kumubaliban mga igsoon. Ako lang silang ipasabot nga mo abot ang panahon nga dili ko ka obligaan na mangayo lang ko na daan yung dispensa. Kaya dili lang maunay akong giatubang na ako'y obligasyon sa akong pamilya, na obligasyon sa simbahan, na obligasyon sa eskwelahan o asan. Anara na mga igsoon. Ingon din mga kaigsoon na matod pa sa diri sa Panultihon Kapitulo 3 versikulo 5 ngadto sa 6, maor ni ato nga himuong pundasyon sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kay usahay man gud sa taos kalibutan mga igsoon nga ninyo mo taas na gyud ang dili mo gyud na malikayan nga mo taas usahay ning ato nga sitwasyon bas kinabuhi. Siyempre kung maningkamot ka uban labaw sa tanan, uban sa tabang sa Ginoo, uswagon magigos Ginoo kay yaha man ang saan. Kunya kung mawala ang mensahe Ginoo nimo, magsalig na magkas ato ang kaugalingon. Moingon man ta mo ekson usahay sa atong desisyon nga dili pa gyud ako ani. Di ko na sila mapundar ana. Ang puno naman nato mga igsoon, doon na tayong mga butang, mga sakyanan, motorcycle or sakyanan nga gipiyal sa Ginoo. Ang puno naman nato, kunya ato pang ipasigarbos uban nga mo ingon ta nga, ay kanang ilaha, bakti man ang ilaha, nya kini ako magsige na magdaig ko niya sa kaugalingon nga mga butang, nya kanang uban, mayubit mga igsoon, na dili na sab na mayo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Joel Mohelio nagwas-usap sa ato nga programa karon. Mao nga dili pwede maigsoon nga magsigit tagdaig sa atong kaugalingon mo magani ng mga nag-away diya sa social media kay nagsigig daig ang karitula. Magsigig ingon nga kanang sila wa gunay kaluwasan nya magsigig daig anang adlaw nga gisimba kanang adlaw rin himong balaan nya tawa pud na balaan maigsoon sa man. Diya sa atong pagpangalagat pas Ginoo dapat ato gini nga ayohon ba og haom diya sa palang kasulatan. Pero ta dili magsalig sa atong una-una, sa atong desisyon, sa mataglakang nato mga igsoon, magiyahatas Ginoo. Mao nga niingon diha sa Panultihon, dili ta magsalig sa atong kaugalingon gyud nga salabutan. Kanunay natong ilhon ang Dios. Eh doon na may mga tao mga igsoon nga medyo ning angat na kahimtang gikat sa kawalan-on na uminto kay nakatrabaho insakto ay kay nausap man mga igsoon naliso man ning volume o mga igsoon nga tuning usab nang tuning kana bitaw nga unsa nang tuning mga igsoon kanang sa radio ninyo na ana sa tuning o asa mo mangita og mga istasyonan mauna siya mo bahi dito asa makadit 95.3, 99.1 ba ana may igsoon muna siya gitawag og tuning o mausap ang imong tuning may igsoon ayay lahi na sab ang mapaminaw una dinis kalibutan pagka daghana kayo mapaminaw nimo nga maghaton nimong kaluya maghaton nimo og kaguol kung wala do kay protection gikas Ginoo mao man ay ma-entertain nimo kanang dili mao labi na nakas problema usa sa ato nga may mensahe matud pa niya nga usa siya ka ginikanan nga walay nagsupply niya pait ka iyang kinabuhi unya gutom na kaayong ilang anak kana maigsoon doon na magoy mga pangutan na mga kaigsuhan sa pagkakaroon dili sa kadikta nga mutuo ana nga
mga pinulungan, kay siyempre nahalubilo nimo mga igsoon diha lamang sa gitawag mga messages. Doon ako'y mga mensahe kani atong may igsoon nga may gani kay wala ko kapadala kwarta. Mao mo po ipadala sa usa. Ning abot na po niya mga igsoon ang messages. Mao magyapong tunadaha na iskam unta ko mga igsoon. Matod pa niya siyang sulat nga magpadala siya og kwarta kay na disgrasya. Di tabla ko bulong mga kaigsunan sa kontak sa tao nga iyang ingnan nga tinuod ba yun na disgrasya? Kay wala man na madisgrasya. Ikaw man ay unta na disgrasya kung nagpadala ka na maumagani diyas panultihon ang tao nga maalamon kanunay na niyang huna-hunaon o sa diha sa iyang pagtrabaho kanunay siyang magmalampos. Maumagani ang atong pinulungan kanunay natong nang ihaong diyas palang kasulatan ug diha sa pulong o mensahe sa Ginoo aron walay masakitan. Wala may makapangutana kung doon ay Biblia imong gibasa. Doon ay kapitulo, bersikulo, mauni sister, brother, pero masigi tagwali sa social media. Wala sa diha. Musa o man na maison atong basahon mga kaigsunan ang panultihon. Ingon di panultihon kapitulo 3 bersikulo 5 ngadto sa 6. Sige man nato ning kadunggan. Pero wala masab ni ma-apply sa tanan. Hello, kay kung na-apply pa ni sa tanan, wow. Buutan kay ang mga tao tanan. Mapiinobsanon. Mag-agad sa desisyon o plano sa atong Ginoo. Matod pa diri mga igsoon. Sa bersikulo 5 ngadto sa 6. Salig sa Ginoo sa bukos mong kasing-kasing. Na ingon pag yun ang Biblia may salig sa Ginoo sa bukos nimong kasing-kasing ug ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. Kaya kung ang tao maalamon na maigsoon mo ingon man nga ay ako ray nay kahibaluan kamo wala mo magarbo ba sikinsar man niya mo dili na gini mapugnan ako na guni awa human gutana. Ingon diri sa 6 hinumdumi siya sa tanan mong buhaton ug tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Wow, ingon pag yun ang city, ako ni ipadayon sa city. Ayaw pag una-una nga maalamon ka, maalamon na ka gayon. Maumangani ang tao nga doon na kaalam, niya naguna-una na nga maalamon na siya, diha na kutob ang kaalam nga naabot niya. Kay maunong man to siya, maumangani ang Biblia niingon sa bersikulo 7, ayaw pag una-una nga maalamon na kagayon. Kay ang kaalam mo igsoon nga imong nahibalan diha lang na mamanggani ng mga teknolohiya karon. For example, naanay mga drone kani ato perti na mahala. Pero karon may igsoon perti ng murag nagkaplato na, di ba? Nindot na kayo. Maglakaw-lakaw na ka, mag-ana-ana na ka sa imuhang drone, niya makita na nimong palibot. Wow, mao ni among area, day i-post na post dito sa social media. Murabi naman. Pero kani ato, makaingon ng mga tao, mindutak, dato matingali ni mga tawa na ka na may drone. Pero pagkakaroon, sakay lang o mga Hilux, mga unsa, mga nindot sa kyanan, lantaw ra nas katilingban, maingon na, mao na yung napalit, napay naman na inyo na mas makabutang. Tingali, ug mo nakas kabukiran, magchapil ka mo, masyak ang mga tao, magchapil ka, o nga, nabalag ka po, naka sa libil nga kahimta nga lisod, maingon mo na, ay, kinsa kahay na iskam ani. Maugani ang mga Kristohanon nga nangalagad, mauminto ba dato, daghan kayong mga isyos. Moingon dayon nga, ay, naburot man na sila kasi yun ang pangwarta, diha ng ikapulo, tights na pagkasya. Wag yun. Wanya pa, magamit ang imong kasing-kasing mga kaisunan. Masag dahil mag sila. Ilan mo nang kalipay. Mao nga niingon ang city mga kaisunan, ayaw pag una-una nga maalamon ka na gayon. Ayaw. Kaya ka nang kaalam na atong nahuktan din sa kalimutan na apay mas labaw na itong maalamon, higala. Hello. Ingon diri, kahadluki og tahora ang Ginoo og isalikway ang dautan. Kung buhaton mo kini, sama ra kini sa maayong tambal nga maayo sa imuhang mga saman ug muhupay sa imong kasakit. Wow, grabe.
ang mensahe sa Ginoo sama sa tambal nga makaayo sa samad ug makahupay sa kangutngot, sa kaguol, sa mga paghitabo nga dili nimo kayang dawaton. Makahinumdum ka maigsoon, makahinumdum ka sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Lord, salamat nga sa panahon nga ako naas kalisod, kanunay ka naa kanako. Di ba maalim ang mga samad? Sama sa tambal nga mawala ang kangutngot. Sula ikuno, matunog ka og sula, magtunog ka og mga kudyapa o unsa pa diha sa imong baol dinis kabukiran. Nabilin ang tunog unsay pation nimo sa kagabion. Di ba magsigi ka og hasol kay bisan gani sa pagtunog sakit kayo maiko kayo ana kay ug dili na mo tangtangon ang tunog magtakingking lang gyud ka pero imo nang tangtangon. Wow, natangtang na ang tunog. Kinsay makatangtang sa tunog sa mga problema? Ang Diyos lamang higala. Siya lamang o ang mensahe sa Diyos maghatag nato og kasiguruhan, maghatag nato kadaugan, maghatag nato paglaom nga dili kayang ihatag sa katilingban. Siyempre ang katilingbanon maigsoon halos naaraman na sa tumoy sa dila. Halos, bingon akong halos kay di ako mapuitanan nga mutuman sa ilang mga pinulungan. Pero halos. Hello. Pero diyas Ginoo, di good ka mapakyas. Ingon diri, kung buhaton, naaman sa ipabuhat, tanawa na ko. Kung buhaton mo kini, sama ra kini sa maayong tambal, nga maayo ang imuhang mga saman, ug muhupay sa imuhang kasakit. Wow. Ato ning ipadayon ngadto sa Dios. Ingon diri, pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Paingon na gyud ni sa gitawag og paghalad. Maghisgot gani taghalad maigsoon pero dili man ay atong tema. Protection man og safety og seguridad. Pero diha sa paghalad maigsoon mauna sa ipagproteksyon sa panalangin sa atong Ginoo. Yan nahisgutan naman nato kini ato sabning hiyaom. Ang paghalad o paghatag hinumdumi maunay mo proteksyon sa panalangin sa Ginoo nga ihatag kani. Og sulay di ba ablihan sa atong Ginoo ang panalangin nga walay igong kaaranan. Ikaw ug ako kung layan kang makasinati sa pagkamaayos Ginoo, kauban yun na sa atong pagpangalagat. Amen ba? Dili mahitabo mga kaigsunan, dili ba kumplito nga mahimaya nimo ang Ginoo kung wala na siya. Mao man ay usahay sa mga Kristohanon nga bugat nga mga panghuna-una kung maghisgot gani halad ikapulo halad ug sa ihalad bugat na kay nganuman ang giuna-una sa tao usikan lagi. Ikaw ug ako wala magani usiki ang Ginoo. Sa mga panahon nga ikaw iya ang gihimo dinis kalibutan, wala siya namoyboy, wala siya mga mensahe nga makahatag nato kakapoy kaluya kundi mga mensahe gikan sa Ginoo kanunay nagdasig sa matag usa ka nato igsoon. Ingon diri, pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini, mapuno ang abot sa imuhang mga kamalig o manobra ang imuhang bino. Dili bino to makahubog. It meaning to say, mapuno sa kadagaya ang imuhang panudlanan. Salamat sa Ginoo mga kaigsoon. Ingon diri sa Salmo Kapitulo 32, versikulo 8, adunay saad nga ikaw magiyahan. Una, kung dili ka nita magiyahan sa mensahe sa Dios, magpaturatoy rata sa atong desisyon. Dili na ito nakagarantiya, labi na kung magsaling nata sa atong kinaanman. Mahay man ang tao, labi na makahuman natas gitawag kong edukasyon. O ni ang atong pag-eskwela, mga estudyante, naguna-una kang magabalo sa imong silingan nga nagdaog-daog nimo, dili nasab na maong. Dapat maigsoon
kung maningkamot ka ipakita nga nasayop lamang sila sa ilang gituan para sa inyo. Ibutang sa imong una-una nga nasayop sila sa imong desisyon para sa imong kaugma. You know? Dili sayop nga ikaw maningkamot. Dili sayop nga imong ipakita sa nag underestimate nimo, pero dili na siya pwede nga sa imong pangandoy nga makapanimalos ka sa nagdaog-daog nimo. Kung dili imong ipakita kutob sa imong mahimo nga sa ilang gituhan sa imong kinabut na sayo para di sila sister. Wow. Yung may kasabihan, maling akala. Nagkamali lang sila sa maling akala para sa iyo, kaibigan. Ang totoong seguridad nas Ginoo lang yun. Ingon diri sa mga salmo. Mauna nga sa itong kinabuhi, even ang imuhang kaaway, even ang imuhang imuhang nasilo o nasilag nimo, higugma tagda at imana kaysa paingon ni anak mga igsoon, panalanginan kas Ginoo. Ingon diri mga igsoon sa bersikulo 8, ang Ginoo nag-ingon tultulan og ingon diri, tudloan og tultulan ko ikaw sa dalan nga angay mong subayon. Naatay dalan nga angay natong subayon. Walay lain nga motultol, walay lain nga motudlo nato ang minsay sa Ginoo o pamaagi sa Ginoo. Kay kung masipya ta sa pagsubay sa dalan nga dili mao, mapasigarbuhon man gyud ang tao. Dili lamang sa usa, kung dili daghan kay mga panghitabo sa kinabuhi sa tao nga moingon nga even ang mga OFW, dili lang ko sana, dili na siya pang pandaot sa mga OFW gawas sa mga naningkamot o nagkinabuhi para sila nga pamilya. Nga moingon na adunay mga minsay, unya lang gyud maka-abroad ko, unya lang gyud maka-adto ko sa laing nason. Di ba kining sige na ko pangdaog-daog, ako nagipakita nila og sikin sa ko human na gyud ana. Dili na nadalan gikas Ginoo, dalan na nasgarbo sa tao. Kung unsa may imong naabot karon higala, kung unsa may imong estado sa kinabuhi, dapat pasalamatan nato ang Ginoo. Magpabilin tang mapenob sa anon sa iyang atubangan. Magpabilin tang labing ubos sa pagbantay sa labing halangdon nga mao ang Dios. Kay tanan nato dinis kalibutan, gikan lang yun as Ginoo, dili na gikan sa tao. Ang ato lang mahimo, kutob sa itong mahimo, maningkamot, kugi, trabaho, kauban yun nato ang Ginoo. Mao na nindot nga kinabuhi. Pasag na ilan ng uban ka, doon na magay mo saway nimo, doon na magay mo underestimate nimo, na mo ingon si Kinsargo na sila. Pasag na ilan ko. Ikalipay ang trabaho para sa Ginoo igsoon. Ingon diri, ang Ginoo nag-ingon tultulan og tudloan ko ikaw sa dalan nga angay mong subayon, bantayan og tabangan ko ikaw. Wow. Mao nga wala gilain nga mutultol nato, wala gilain nga bugiya. Ang mga minsay sa Ginoo nga mo'y magdala nato sa kasiguruhan kadaugan sa atong kinabuhi dinis kalibutan. Last nga mga bersikulo ingon ang mga Isayas kapitulo 55 bersikulo 8 ngadto sa 9. Ingon ang Dios ang iyang una-una og desisyon sa Dios para sa tao, lahi lang yun ang una-una og desisyon sa tao. Kay ang desisyon sa Ginoo para nimo, para kanako, nagdala yun ni kasiguruhan, nagdala yun ni og seguridad sa atong kinabuhi mintras buhi pa ta dinis kalibutan igsoon. Ang atong oras karon alas 6:13 na unya akong ihatag ni sa ato nga DJ alang sa ato ang pagpadayon sa mga greetings o mga pagpangumusta. Kay Sabado kahapon wala po to siya ka-greet. Ako sa wala sa ko ka-live. Unang ko sa ato nga follower o viewer sa Facebook live. Isa wala ka ka-live kahapon, Pastor Nico, wala ko ka-live kay nga ako'y sayo sa nga gilakaw, maglisod yun ko og adjust
Una nga happy Sunday everyone mga igsoon sa matag usa nga nagasunod ni ato nga programa ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. Kay sunod niini akong ihatag ni DJ Jane alang sa mga greetings o mga awit matalangit mga igsoon. Ato ning basahon las nga mga bersikulo dinhi sa Isaias. Ani ako ra dinhi siya nga butangan o awit maigsoon usa ko mo exit sa ato nga programa. Ato ning basahon ako ning ibilin sa matag usa ka mga kinabuhi dinhi sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 8 ngadto sa 9. Kay ikaw ug ako maigsoon, doon na yung mga sitwasyon nga ato ang desisyon dili gud haom dias pulong sa Ginoo. Dili haom pas plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mas nindot nga atong kinabuhi mag-agad ta sa desisyon sa Ginoo aron ang seguridad dili gud ni ihikaw sa Ginoo ngadto sa matag tawo. Ingon diri mga igsoon. Ingon diri sa bersikulo 8. Kaya ang akong una-una dili sama sa inyong una-una. O ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw. Nag-ingon ang Ginoo. Klaro kayo nga ang mga laraw sa atong Ginoo, ang mga una-una sa atong Ginoo dili yun sama sa atong una-una. Kaya ang atong una-una usahay taas kaayong una-una pangandoy sa kinabuhi nga dili gani kaya natong kabuton. Maunay muhatag nato og kakapoy kaluya. Maunay muhatag nato ka-insomnia nga di na ta katulog taas nga mga panguna-una. Sa akong kinabuhi may sundo na mga sitwasyon daghan kong mga sululbaron nga mga problema. Dili pa tinuod ko katulog pero kanunay kong namalandong sa Ginoo ug mara na problema ha kay naara na sulban ang Ginoo. Lamig tulog ay. Imin ba? Lamig tulog kay wala man ka maguna-una. Di ba? Pero kung una-una nimo bisan wala kay problema, mangitan gyud kag problema, di ko katulog sa. Mao nga niingon ang Dios, ang akong una-una ug mga laraw, di gyud pareha ninyo. Amen ba? Ingon ang 9 nga mga bersikulo, kay sama sa kalangitan, ingon diri mga kaigsonan. Sama sa kalangitan habog kay sa yuta. Ang akong mga laraw habog kay sa inyong mga laraw. Grabe sa. O ang akong una-una kay sa inyong una-una. Maunay una-una sa Ginoo ngadto sa tawo. Ang iyang una-una, ang iyang mga plano naas insakto. Salamat sa Ginoo ako ra ning sulat og awit maigsoon tingali ako mato nga giparidi ang atong DJ. Dili lang ni guna ko na-i-off ang ato nga live mga kaigsoon. God bless everyone. Salamat sa Ginoo kung mang-adlaw maigsoon. Maningkamot ang makasayutas ato ang alay mga kaigsoon. Uban ang tabang sa Ginoo.
puso. Tulong ko bagyo sa kinabuhi ko. Di ko mahalo, kailangan ka Ginoo. Ani gabalos ko, mao ang pagkaini mo. Ang pasayaw, ikabalos ko. Ang baluso, ikabalos ko. Pagpasalamat. Ang Shine FM, ituyong pagbugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Diyos nga tuwa sa langit, mao ang atong manluluwas. Siya, dili ubiya o talikod kanato. Busa, kinusab nga istasyon, mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahangan. Kanyang lamang na tumagunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages na makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. Number 1 radio station. Always playing the best music to your soul. Malinaw na ba sa Shine FM? Sa Shine FM, adunay kadaugan! Sa Shine FM, adunay kadaugan! Sa Shine FM, adunay kadaugan! Kabalos ko, mao ang pagkain mo. Ang pasayaw, ikabalos ko. Ang baluso, ikabalos ko. Pagpasalamat, ikabalos ko ni mo. Ang pasinggit, Simulan sa labing alam doon nga Diyos. ang lalawit, ikabalos ko. Ang sariwa presa sa kalangitan sa ngalansaw sa atong General Station Manager Reverend Gideon Candelario. Sa ngalansaw sa atong General Station Manager Reverend Kim Ryan Makasaon. At sa atong Reverend Safia Candelario, kini si DJ. Magiguma na po nini sa iyo nga kabunatagon. Mayong abuntagan sa tanay nagapaminawan dahil sa Shine FM 95.3 na po ni si DJ aran sa mga pagtumbayan mayong abuntagan sa tanay na kanunay nagapaminawan nagasunod dahil sa Shine FM 95.3 mayong abuntagan Ikabalos ko ni mo. Ang pasinggit, ikabalos isa pa man sa nagalantaw sa atong live karon mayong abuntagan yung tanan Happy Sunday! Blessed Sunday sa tanan. Pwede lang din kayo nga Amber Costa mga awit ang magkalangit. Ausbon ko, maayong nga buntag sa kanunay nagapaminawan. Maayong nga pagpamahaw. Kaya sa isbay-design. Asa iyo pumanro ni pamahaw. Maayong nga buntag sa tanan kanunay. Bisa pa man sa itong mga mama ug papa nga nagka ang pamaangay sa matagusa ka kusina. Sa tanan nga, isa pa sa mga nagalungag, kaya nagainit, tubig nagapamainit man. O namahaw magsayo. Good morning kaninyo nga tanan. Ano po si DJ J? Ano po ni DJ J? Langas-langas na po ni DJ J. Kumusta man? Sa itong mga pinalanggang tigpaminaw. Salamat kayo sa itong buhing Diyos sa kay gayon na panahon ngayon. Dihatag ka na to. Maayo gayod ang panahon karon. Pati
Sige, malikayang kalitugulan. Initugulan. Murag nagigaway ning ulan o ginit. Ginambalik kaya na pa. Ito pa salamat ang tuwing nga Diyos. Sa matagadlaw matagtak. Kita niya gibiya. Kanunay tagi panalipdan. Kanunay tang gigiyahan. O sa kanunay. Ang Diyos nagatubag sa tanan itong mga Panginahanglan. Amen. Ikaw ang tanan. Domingo karon. Adlaw nga Domingo. Adlaw. Silang sa ilang ingon. Today is family day. Adlaw sa atong pamilya. Tibok family nga mo ato. Maluoy diha sa malalang po anak. Mud kay kining adlaw. Gihata kag higayon. Gibangay sa Dios. Aron kita mutuol di kaniya. Sa pila ka adlaw nga pagpaningkamot, sa pila ka adlaw nga pagpanarbaho. Ang Dios kanunay nagahangyo kanatong dili gid nato kalimtan siya. Ito yung paningkamutan niya, gisunod sa man ka busy. Ito yung hatagag panahon o gigayon. Pagduol niya siyang presensya o pagpasalamat pagdaig siyang buhay ngalan. Amen! Sa atong mga alala. Ayaw mo dahil kanimo November 10 na. Pila na lang kaadlaw. Pila na lang kasiman. Ato na pagkita sa lain nga tuig. Lain na pod nga challenges sa kinabuhi nga moabot. Ang ato lang hindi na to kalimtan. Inaalang ginang Diyos. Unay nga andam sa paghatag sa tanan kagitinguhan. Nauyon sa iyang kabubutongan. Ilimanda na natong gitinguhan pangandoy kalipay sa Ginoo sa ato'y salig kaniya. Itugyan kaniya tanan natong plano. Mata kabalo sa atong ugma. Mata nahibalo sa umalabot. Ang nakahibalo sayod lang ni ning tanan. Mao lamang ang Dios. Mata kagita sa pangitabo sa unahan. Ang ato lang itugyan ang atong kinabuhi ug kaugmao diha sa iyang mga gamot. Dili man sa tanang plano nato. Ikalipay na sa Ginoo. Dili ang iyang kabubuton magimatuman sa atong kinabuhi. Dili man tanan nga atong plano makaayo nato o makatabang nato. Ang plano lang yun sa Dios ay naay kasiguruhan o kalampusan. Song is entitled Pulihan Tagalipay. Bisag mga sa problema nga mabot niya kanimo igso. Una-una lang yun. Daluyon na nagtanana, agi kalipay. Ayaw una-una ang sa kadako. Problema una-una ang sa kagamanan ng Diyos. Masulban ang matag solusyon sa mong problema. May adlaw na musaba. Mayong kapuntahan, baby, sa pumasok ng mga kaigsunan dari dapit sa Pilipigan. Dapit diha sa Pilipigan, dari dapit sa Balok. Good morning kaninyong nga tanan. Jesus Hindi na ito kalimto. Magigsunan nga kanunay. Magihunong. Sa pagtuman ngayon. Sa kabubuton sa Diyos. akong pagbago. Ngayong kapuntahan yan sa tanang mga taga-Kangkway. Good morning, Kangkway. Ako na si DJ. Mukaw naman po. Sayaw sa kalipay. Maayong kapuntahan yan
Bisa Paman Ilig family. Good morning, Ate Roslyn. Good morning, Uncle Mario Ilhig. Tanan nga Ilhig family dapit sa Kangkway. Ay nga pagmamahal. Yung nga pagpangabi, Ate Roslyn. Good morning, Ate. Ay nga buntag bisan Paman. Mga Venezuela family. Good morning, Buagas family. Family Masida. Family Dalmasyo. Kagahipon, may adlaw na usaba. Og sa tanang Ponting family, maayong nga buntag ganinyo nga tanan. Sinusingit ang tanan. Sa tanang family Kabayan, family Dagudag. Musayaw sa palipad. Maayong nga buntag sa tanang Kilat family. Ay si Jesus, kanato. Family si Bumin. Ay si Jesus, kanato nagkakapal. Maayong nga buntag bisan pamahan sa tanang taga-ilihan, taga-pasto sa Budiga, sa Katrimbulo. Maayong nga buntag kaninyo nga tanan gayo dihan. Kini nga awit naguluhan ang bawal dapat nakasimangot. Simawot, tumawag. Ano mo na yung kita padala sa unsa mga problema. Ang ganun mo na kaingon. Mahal ka ni Jesus. Sahay magmugot ng Kristuhan mo. Pan ang pulong sa Diyos. Ako nagpainundom kining awit. Bawal dapat nakasimangot. At ang problema na ginay solusyon. Good morning sa tanang mga taga naasong. Mugaw naman po niya. Tanan na taga naasong. Good morning. Ganin yung tanan. Family Bilong Hilungan. Family Borden. Family Romano. Maayong buntag pag-usab bisan tuman sa nagilantaw sa atong live karon. Pasensya lang yung kaayo. Wala lang ko ka ilan. Pwede lang yung kaayo itay. I-comment lang. Apan, maayong nga buntag mura. Sir Bilhario Florenatino. Maayong nga buntag. Mr. Belihario Florentino. Makaklaro. Sige, maayong nga buntag. Sa na nag-watch karon, mag-watch man. Maayong nga buntag. Auntie Maria Tano. Wala ko na sa'yo. Good morning. Sa iyang profile, Auntie Mary Tano. Maayong nga buntag. Sa tanan Tano family, good morning kaninyo nga tanan. Kapatid, mahal ka niya. Naguluhan, walang matigas na tao sa mainit na iberno. Ngayong kabutagan sa tanang taga proper barangay Santo Niño.
ninyo. Sa tanang nagapaminawan di ha. Ayaw nga buntag bisa pa mga sa tanan. Paburada family, Generosa family, Urok family, Vergara family, sa tanang Candelario family David San, Barangay Santo Niño, proper mayang buntag. Good morning, Yaguso family. Ang sa mga taga-Alangilan, good morning, David ya sa Alangilan. Sa mainit na gabi, walang matigas na tao. Sa mainit na yelo, May nga buntag sa tanang Acabala family, family Amaro, family Istolino, o dapit sa Dagalan sa bahay. Good morning kanimo tanan. maraming tao dito sa mundo. Na nagkagulo ang buhay nila. Maraming tao dito. Sa tanang mga Ulpos family, Kadusari family, good morning kanino tanan. Bisan pa man sa mga taga-Kamanda, may nga buntag sa tanang mga taga-Kamanda. Marami silang mga misyon.